Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtando ang kasing-kasing ko. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Gimingaw ako sa presensya mo, wali ka pagtando ang kasing-kasing ko. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Kay kanimo mabati ko ang tinuod na katagbawan, tinuod na kalipay. Nagipangandoy ko, kay kanimo mabati ko ang tinuod na paghigugma. O Jesus, ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Ikinahanglan ka. Happy Sunday sa tanan, especially sa ato ang mga lolo ug lola diha. Tungod kay karon nga adlaw, we're celebrating Grandparents Sunday. And yeah, happy Sunday sa tanan nga mga lola and lolo. So thank you sa inyong mga kinabuhi. Now nining adlaw, padayon ta nga magkat-on, magisgot sa pulong sa Ginoo. Ang atong pag-isgutan karon diha sa libro sa Leviticus. Again, Leviticus kapitulo 19 bersikulo 32. Nga din diha doon nalay usa ka passage nga atong lantawon nga atong pagatunan ini nga orasa. Akong pagabasahon sa maong bersikulo sa 32 kapitulo 19 sa Leviticus nagingon, tindog kamo agig pagtahod sa mga taong tigulang ug pasidonggi sila. Kahadlokin ninyo ang inyong Dios, ako mao ang Ginoo. Ang Dios nagpanalangin ng dansang mga pulong, magampo una ta. Ginoo, dalaygong ka gining orasa, salamat sa panahon nga imong gihatag kanamo, salamat sa mayong adlaw, salamat sa panglawas, salamat kayo sa kusog nga imong gihatag kanamo nga nakaabot kami dinhi aron sa paghiusa, sa pagdaig kanimo, pagsimba kanimo, pagtuon sa imong pulong. Among isalig kanimo among oras karon, walay lain ngalan mapataas, mapasidonggan mao lang ang ngalan ni Ginoong Hesus. Amen and amen. Sa ato nga passage, gamay nga background sa Leviticus chapter 19 is nagprovide or naghatag ang Ginoo og instruction ngadto kang Moses. Nga diin si Moses pasultihon ngadto sa
community sa mga Israelites or sa tanan nga mga Israelites nga diin ang mao nga mensahe nga gipaabot sa Ginoo ngadto kang Moses is ang pagkinabuhi nga balaan tungod kay ang Ginoo balaan man. And sa mao nga purpose nga mensahe nga gipaabot ni Ginoong Hesus ngadto sa taga-Israelites is aron ang ilaha nga kanang batasan, ang ilaha nga pagkinabuhi is ma-shape pagayo nga diin according kung unsa ang kabubuton sa Ginoo. Nga diin sila is magkinabuhi pinasikad sa kabubuton sa Ginoo. And sa mao nga chapter 19 is daghan kay diha nga gi-provide nga din unsaon pagkinabuhi nga balaan. Chapter 19 sa verse 1 antod sa paubos is daghan kay diha nga gina-mention. But since karon nga Sunday is we're celebrating sa Grandparents Sunday or so largo ta sa magpick lang ko sa chapter 32 nga naghisgot sa mga grandparents kung unsa ang i-response sa mga tao towards ngadto kanila nga rin according sa unsaon nga din mahimo nga may subay sa pagkinabuhi nga balaan. And nga din atong makita sa mao nga passage sa Leviticus sa bersikulo 32 sa kapitulo 19 nga din dunay gihatag diha nga instruction unsa atong i-response ngadto kanila sa mga magulang nato edad or sa uban nga mga sa una na nga bersikulo is daghan ang ginasulti nga ayaw ni buhata ingon na. Og sa bersikulo 32 is kini gisulti nga usa sa mga buhaton nagpaila nga usa nga diin dapat sundon ingon nga nagsunod sa pagkinabuhi nga balaan. Now ang una nato makita sa bersikulo 32 is nadiha sa nga part is mao ang pagrespect sa mga elderly or pagrespeto sa mga like sa magulang nato or sa mga idaran or something inana. Nga din gi-mention diha nga gisulti nga tindog kamo agig pagtahod sa mga taong tigulang. Now mao na ang una natong makita. So mao nga bersikulo is gisultihan ang mga Israelita nga diin kinahanglan nga ilang respetoon ang mga magulang sa ilaha or tigulang sa ilaha, something inana. And ngano nga kuan man sila, ngano gihatagan man sila nini nga command nga kinahanglan silang mo respeto. Tungod kay sa mao nga diin ang mga Israelites is sila is gitawag sila og kanang children sa Ginoo or katawhan sa Ginoo. And tungod kay katawhan sila sa Ginoo, tungod kay si Jesus is holy, balaan ang Ginoo, and nagdemand ang Ginoo nga ang iyang makatawhan magkinabuhi usab nga balaan. Tungod kay kana nga din kung kinsa ang ato ang giilagaran dapat nga diin mahimong masusama usab ang mga Israelita. Inana. And then sa mao nga respeto, ang pagrespeto is gipakita ang usa ka karakteristik sa holiness or sa pagkinabuhi nga holiness nga na-mention sa ato nga passage. And sa ato nga generation karon or sa ato nga panahon karon is ang uban nga mga tao is ang ilang itudlo nga respeto ara to ang nagrespeto sa imuha. Sa opposite is ayaw respeto ang wala nagrespeto sa imuha. And mao na ang sa kadaghanan nga gitudlo sa uban nga mga tao. And nayuban nga nagtudlo usab nga bisan wala gi-respeto dapat respetoon usab. And nato nga gitawag og mga believers or gitawag og mga followers sa Ginoo nga diin kita gi-encourage sama sa mga Israelites nga kinahanglan nga mosyota og pagrespeto ngadto sa usa-usa. And kana sa ato nga pagila nga kita naay Jesus sa atong kinabuhi, sa atong pagclaim nga kita
sumusunod sa Ginoo dapat mo reflect sa ato ang pagtrato sa ato ang isig katawo sa nagapalibot nato. And sa diha nga moingon ta nga duna tay pagrespeto sa Ginoo, kinahanglan nga kana mapakita usab ngadto sa mga tawo nga nagpalibot kanato. Kaila man nato, mga relatives man, mga friends man, is makita nga duna po tay pagrespeto ngadto sa ilaha. And sa mao nga gipakita nga gimension sa bersikulo ang pagrespeto is duna siya ato ang malantaw o nganong importante ang pagrespeto. Unsa man day naa sa pagrespeto, unsa may makita sa pagrespeto. Now dunay pipila ka mga butang nga atong lantawon. Ngayon ang pagrespeto nagpakita nga kita una is naay kahadlok sa Ginoo. Nga diin first and foremost is kita ang ato ang gialagaran is mao si Ginoong Hesus. And diha sa iya is ang gusto niya is order nga ganahan siya nga kita nga mayang mga katawhan is like magginabuhi nga subay sa iya nga kabubuton. If tanaw na to, daghan nga ginamention sa Bible or sa Old Testament or sa New Testament nga kinahanglan nga morespeto. So tungod kay ang ato ang Ginoo mao ang nagdemand niya na, mao ang nagsugo niya na, especially ngadto sa mga taga-Israelites o bisan nato karon nga mga Kristohanon nga sa diha nga mopakita ta og pagrespeto ngadto sa usag-usa, especially sa mga magulang sa atoa, sa tong mga lulo ug lula, kana nagpakita nga duna tay kahadlok ngadto sa Ginoo, duna tay pagtahod usab ngadto sa Ginoo nga atong gilagaran. Ug ang ikaduha nato nga makita sa diha nga morespeto ta nagpakita ni og humility. Nga diin sa matag usa nato sa diha nga ning respeto ta kinsa man na, especially sa mga magulang nato, kana nagpasabot nga nagpaubos ta sa atong kaugalingon. Ug dili bot pasabot nga nagpaubos ta is like under ta. Kun dili nagpakita na nga diin duna tay pagpaubos sa atong kaugalingon. Nga diin kana usa sa gitudlo sa Ginoo kanato nga mga sumusunod niya. Importante kayo ang pagpaubos. Ug ang ikatulo nga atong makita is kining obedience. Sa diha nga gibuhat ni nato sa atong matag sa kinabuhi, gi-exercise nato ang pagrespeto ngadto sa atong isig katawo, like something bisan dili nato kaila or mga tawo nga makaingon ta nga undeserved nga respetoon tungod kay sila mismo wala nagpakita pagrespeto sa atoa, but again ang Ginoo nagsugo nga kinahanglan mo respeto. Unsa diha nga ato ning buhaton nagpakita nga kita ning obey sa sugo sa Ginoo. But ang pangutana, nahimo ba ta nga obedience sa mao nga sugo sa Ginoo diha sa adlaw-adlaw nato nga pagkinabuhi? Or sometimes dili nato masunod, usahay masunod nato ang ato ang kaugalingon nga nganong respetoon man ako siya nga kinsa man na siya, like kung ato ang kaugalingon. But ang pulong sa Ginoo nag-challenge sa matag usa nato tungod kay ang pagrespeto is something challenge nga buhaton, labi na ngadto sa ato ang mga kaaway, labi na sa mga tawo nga wala usay pagrespeto nato, nagdaog-daog sa atoa. Kana challenge kay nato nga mga katawhan sa Ginoo, ug tungod kay gisugo ta sa Ginoo nga mopakita og pagrespeto ngadto sa ilaha. Ug sa dihang ato ng buhaton, bisan lisod nagpasabot nga nagpakita ta og pagsunod, nahimo tang obedience sa kabubuton ug sa sugod sa Ginoo. Ug ang ikaapat nga atong makita sa diha nga duna tay pagrespeto is nagpaila nga duna tay paghigugma ngadto sa atong isig katawo. Nagpaila nga ang gugma nga gi-extend sa Ginoo diri sa toa is ato usab nga gi-extend ngadto sa ato ang isig katawo. Kung ato lang picture out
Kung naay pagrespeto ang usag-usa, like nindot kay paminahon. Example na to is sa panimalay. Kung ang panimalay naay pagrespeto sa usag-usa, ang ginikanan ngadto sa iyang mga anak, ang mga anak ngadto sa iyang ginikanan, like something nindot siya nga kuan sa pamilya. Nindot siya nga diin relasyon nga mabuild sa usag-usa. Ngano nga gitudlo na sa Ginoo nga importante ang pagrespeto ay tungod kay kini maghatag og nindot nga relasyon sa usag-usa, maghatag og nindot nga pakig halubilo sa isig-usa. Nga diin makita nato nga naa ang paghigugmaay sa isig-usa. Ug kana importante kayo sa atong kinabuhi nga diin gitudlo sa pulong sa Ginoo, nga diin una nga gitagaan sa mao nga address is ang mga Israelites, o bisan sa ato nga diin mahimo usab nga ato nga sundon tungod kay kana mao ang kabubuton sa Ginoo nga buhaton, ingon nga siya balaan, ingon nga kita iyang nga gisugo nga makinabuhi usab nga balaan, ug sa mao nga iyang gisugo nga kini usa sa pagkinabuhi nga balaan ug mao ang paghatag og respeto sa usag-usa. Ug kana nindot kayo nga diin ang pagrespeto nato is dili lang kay 1 or 2 times nga atong buhaton or election ang ato ang pagrespeto. Apan ang pagrespeto is nindot kayo nga buhaton ni nato sa tanang panahon, buhaton ni nato sa tanan nga mga tao. Ang ikaduha nato nga makita sa bersikulo gihapon sa 32 nga gisulti diha nga og pasidunggi sila. Now, ikaduha natong makita is being grateful sa tuang mga lolo og lola. Nganong mahimo man ta nga diin ato sila nga pasalamatan, ato silang i-appreciate, ato silang like i-honor nato ang ato ang mga lolo og lola. Tungod kay ngano man una nato nga makita is sila nag-impart sa ilaha nga word of wisdom sa matag usa kanato nga nagsunod sa ilaha. Tungod kay bisa ilang experience nga kini ang sakto, kini ang makaayo, kini ang dapat o kini ang makahatag og kaayuhan sa imuha. O atong makita nga ang ato ang mga lolo og lola is like something wala sila nagkulang sa paghatag nato ana nga mao nga wisdom nga gikan sa ilang nga experience nga diin maghatag nato og direction kung unsa ang dapat nato nga sundon. Ug bisan sa kana nga paagi nga ngayan nato sila nga i-appreciate. Ug ang ikaduha nato nga makita is ang ilang gihatag nga mga pagdasig. Sa panahon nga like naata sa kaluyahon is something na ang mga naguna sa ato nga mohatag og pagdasig, mohatag og bisan something pag lift up sa atua nga mopadayon ta, kana importante kayo na nga ilang nga gi-impart sa matag usa nato, ingon nga ilang nga sumusunod, ingon nga nagsunod sa ilaha, ingon nga sila naguna sa atua. Inay katulo makita nato is usa sila sa mga instrumento nga gigamit sa Ginoo why nag-exist ta dinhi sa kalibutan, di ba? Like kung wala ang ato ang lolo ug lola, so wala ato ang mama or wala atong papa, so tungod kay wala sila, so wala ta. Or unless kung wala ka nalipay nga natao ka dinhi sa kalibutan. But once malipayon ka nga naa ka, nag-exist ka dinhi sa kalibutan, so usa na kabutang nga angay natong pasalamatan ang ato ang mga lolo ug lola. Tungod kay instrumento sila sa Ginoo usab nga mataw ta. And ang ikaapat nga makita nato sa mga instructions o sa mga warnings na ilang gihatag sa tuwa. Nganong bisan personally sa ako ang lolo ug lola is naghatag sila og warnings tungod kay ngano man is kabalo na sila kung unsay posible nga mahitabo. Tungod kay sa ako ang nakita is ganahan sila nga dili muin nga mabutang sa kalautan ang ato nga kinabuhi. Nga diin naghatag sila og warning nga diin mao ni
ayaw ni buhata o kani mao ang buhata. Tungod kay kana nagpakita nga diin sila is dunay pag-concern sa matag usa kanato. Ug sa mao nga ilang nga gibuhat diri sa matag usa nato is why not nga dili nato sila pasalamatan samtang buhi pa sila. Or kanus ama nato sila i-embrace ang ilang nga gibuhat sa ato sa panahon na nga dili sila makadungog. Muna samtang makadungog pa sila, samtang makakita pa sila, makafeel pa sila, is pwede nato sila nga tagaan o hug, tagaan nato pagpasalamat, something pag-appreciate sa ilaha, sa gibuhat sa Ginoo sa ilang kinabuhi, nga ilaw sab nga gi-impart sa matag usa kanato. Nga din sama sa pulong sa Ginoo, nga wala nagkulang paghatag nato og instruction. Ang pulong sa Ginoo wala nagkulang sa paghatag nato og direction kung unsa ang buhaton. Nga sama sa passage nga atong gihisgutan nga diin tungod kay balaan ang Ginoo, gitudloan niya ang mga taga-Israelites nga magkinabuhi usab nga balaan ug sa matag usa nato ka kinabuhi tungod kay kita mga katawhan sa Ginoo magkinabuhi usab ta nga balaan nga din mahimong susama kaniya. Ug importante kay na sa atong makinabuhi. Kay ngano man like bati lantawon nga mo claim ta nga natay Jesus atong kinabuhi pero lahi ang ni-reflect sa ato ang adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Dili makita si Jesus kundi ang ato ang kaugalingon. Dili mag-glorify si Jesus. Like importante nga kayo nga pinaagi sa atong kinabuhi. Pinaagi nato nga diin nakabaton og Kristo sa atong kinabuhi. Nga din mahimo ta nga bridge ngadto sa mga tao nga makaila sila sa Ginoo. Mapasidunggan ang ngalan sa Ginoo. Mahimong famous ang ngalan sa Ginoo. O kana challenge sa matag usa nato ingon nga magtotoo. Nga din mahimo ta nga magkinabuhi nga balaan. Tungod kay nga atong Ginoo balaan. Ido ko atong ulo magampo ta. Lord, dalaygon ka Ginoo nini nga orasa. Salamat sa imong pulong nga nagtudlo kanamo nining orasa. Nga diin sa mao nga recipient sa taga-Israelites nga imong gitudloan, gisultihan pinagi ni Moses nga magkinabuhi nga balaan tungod kay balaan ka o Dios. Nga din hantud diri sa among matag usa kinabuhi tungod kay kami imo usab nga mga katawhan. Nga diin dili may exempted sa mao nga instruction sa pagkinabuhi nga balaan. Lord, tabangi ang matag usa kanamo Ginoo nga niya dinhi. Nga din sa among kinabuhi kanunay namo nga strive o Dios dili sa among kaugalingon nga kapasidad kun dili pinaagi sa imong tabang Holy Spirit nga may magapamanglihok sa matag usa namo ka kinabuhi. Nga din among ma-apply sa among adlaw-adlaw nga pagkinabuhi unsaon nga diin ikaw malipay o Jesus nga unsaon nga mahimo nga mahisubay ang among pagkinabuhi according kung unsa ang imong standard Lord nga malipay ka. Natutali man nga among mabuhat but nga din sa among matag usa kinabuhi wala na mo gipasagdan wala na mo gibaliwala nga din ikaw balaan nga Dios nga kami magkinabuhi usab nga balaan. I-bless ang matag usa Ginoo ning lain usab nga semana. Salamat kay Ginoo sa kusog nga imong ihatag sa matag usa. Salamat kayo sa gugma may gaghari sa matag usa. Ang pinaagi niya na nga among mapakita ang pagrespeto ngadto sa usag-usa o Dios. Ang imong ngalan mapataas, mahimaya mo pasidunggan sa ngalan ni Ginoong Hesus. Amen o amen. Join our regular Bible study groups on Tuesdays and Sundays, 8 to 9 p.m. as well as a time of fellowship and encouragement with fellow believers. Let's gather for our next prayer meeting on September 26th. Don't forget to join our next Couples Fellowship on September 27th. Our next Bible Foundations class will be on September 13 and 20 at 1:30 p.m. Let's help each other grow in faith. Whether you've got a toddler, a grade 4 to 6 adventurer, or a grade 7 to 12 teen, our Sunday school has a spot just for them. Drop in at 10 a.m. to see classes where every age learns, plays, and grows together. We are currently fundraising to support our Barilli renovations.
We are in need of helping hands for our upcoming TLCC Kids Fun Day happening on November 8th. Help by giving your time, sharing your blessings, or partnering with us. Contact Sister Steph Wong for details. Let's honor God by supporting His church. Kindly use the box at the back for tithes and offerings. Follow our Facebook page to stay updated on church activity.